Uy, dugayag gid ni Mario suguon uy. Gigil na kay kumubalos Power Rangers ba? Oo, nagiingnan tagad. Ako pa to imong gisugo, makabalik kung ako dayon. Otro sagka, pareho raman mong duha. Uy, lamang ko ka Mario gamay, uy, dali ra kay kuy. Lamang, Japon. Bulag! Bulag, makapalit ako espada! Adi arambuang oh. Pagdali. Oh. Sa isa Wow, ba ninyo? kini. Kini. Hait kini. Kahit pinyo ka kini. Bago ni. Oh, diba? Oh. Kastilan din. Uy, nga mo tingog ba ni? Ano man eh? Alangan si Pao mo yun lagi palit ako kay para kusog kay ba niya hait pod. Oh, it's sugod. Dibatiri man eh, dibatiri man eh. Bakit ano pwede kay ni hagbas? Pwede ihagbas, nag-Japon lagi. Balingyan, di kay kasuguon ba? Ay, wala lagi nitiyog niya ko ah. Iun mo na, bulukan mo uy. Asa man daw ani be? Ano, bislita ra na. Kini. Oh. Oh, wala. Titingog na. Tingog no. Tingog na daw. Mura gid mo gawa mo mga buot. Gwapo ra ani tingog ang espada. Hilong dia, gwapo. Pero sige na lang, kay mo na may napalit mo. Okay na ni. Ya, basta man. Ato na tong Power Ranger ta. Tigbaso na nako na sila. Oh, pagkabangaa agad ni mo eh. Relax lang. Gastas mga diretso, gamitin utok ba? Dapat natin plano. Ayun lagi padulos-dalos lagi. Sadjis ra mo to ako agod. Nya, Dora. Sa may plano ani. Mag-sparring sa ta bago ta mo attack sila ha. Ato sa ning testingan ni atong daladalang espada. Sige, sakto juga dura. Ya sige, magsugod na ta. Kamu dua, ako isa. Kita dua-dua siya ra isa. Agay. Di mga kabalo. Pinsingan kayo, pinsingan Luigi. Nya koy, unsa na may balita diya nakita na nimo sila? Oh, tura, nakita na ako, kuya. Nya nagunsa man sila? Tatungan ng tanong, basi di na sila. Kaklaro anang sila, oh. Oh, tanawa na pinsing-pinsing, mga sila na sila yung mga espada. Patay mga espada. Napaminaw na ko, murag nangandam sila kay mobalos kito sa tuwa. Baros yun sila yun. Saon man niha? Naon sa daga, kuya, mag problema man ka. Naaman ang Magic Wand sa imo, mag-wish day ka. Ay tama din no, makalimot ko koy nga nambing medikal sa kana. Naon man niya kay. Dena koy. Mag-prepare punta. Dali. Nag-prepare sila. Mag-prepare punta ka tuwa. Sige. Magic Wand. Taga-imig espada katong pareha sa mga hasira. Oy, yara, napugi sa kuha. Alila, yawan. As kayo? Oh, Kani lutang ni. Lutang, di lagi mabuto. Bantay mo ha. Kasi ma-slice inyong mga kuha niya. nilimutan na mo, kuya, oy. Wala. Wala mo daw. Wala. Ah! Bagay. Ba niyo? Niya, kuya. Sige daw. Ay, tibayan sa ko, kuya, oy. Ala pink som na pang babae man na. Ako, pero mas likon pa niya to, kuya, kaya sabi nila. Ano dai? Kita na ni may espada, unsa man espada? Mugbo niya na muting-tingog pag yun, murag daot. Pero di gyapon ta mo kumpiyansa mo ato mutingog gil espada niya basi gait pa lang kay to. Masahit niya to oh. Nya unsa pa may gipaabot ato ani? Mag-training na punta. Bagong ayaw, bagong hipon no. Kamu duha, ako isa. Ha? Sige. Larga. Pwede ra? Pwede ra. Wala gid may mga Maninood, bambog ka, Inoy pa ganito. Ako tagpusgon ako. Isa nang ramang mga bading. Sagang ana pagsagang oh. Ay sabi. Tuman. Tinatawag practice. Ano man? Lusob ta diretso. Tara. Bonkoy. Songgarotachi. Unsa mo kasi pangkay? Ay sundo ka ang blitz. Tara na. Kabantay kay banda. Tara na. Hoy, mga pitoy nga Power Ranger. Noon na iya nga oban. Sorry. Binuos. Sorry. Namay ta kay intro mo. Palpak sila oh. Sorry. Sumay problema. Unsay problema? Ang utanap gini mga pikoy nga Power Ranger oh. Base na kalimot mo, wa kami kabalos ninyo ah. Gusto na silang mubalos. Gusto mo mubalos? Patay mura. Nanghagit oh, dool daw. Sa pamanday hulat ra to. Tara! Ready na mo? Ready na. Hindi na. Padong na sila, sugato na ko sila.
Hoy Dura, okay na ng mga kauban nimo? Okay kayo. Ligon kay ni, kinaka-practice ni. Nakapractice lang gihapon. Nagkurkurog naman ginailang mga tuhod oh. Kaya nagkukurog mo mo. Huwag ang tanaw nila espada. Tagko kayo niya ato Perting gagmaya, perting bati Pagka naman ka ni Luigi. Wala man guna sa parasanig espada. Depende na sa nagdala. Kinsa man rin nagdalaan eh. Insay nagdala si mong mata, dos lako nung taka. Unsa man mo diyang tulo? Unsa man magsige na maglalis diya? Pagspadahan ay naguruta. Unya, ready na mo. Ready na? Ready na kayo. Alam mo, nabali. Okay na lagi na. Pupus na sila. Tanawar ko minto pamalit Mario. Gabok. Pininsain na mo na yung gipalit, oy. Tara ko krut siya. Sinilas! Asa na? Ako hindi Mario. Kasi ako sa nila sa putulan! Supuya na goko nila Sige managan. Piskot pa ni mga buangan ni Sige ram nigdagan. O gani no, makabunan lang gani, musibat na yun. Ay mo kabala ka. Ampis na yung mga espada. Pida yun. Saan man nimo? Nabuang man yung bataan ni wala may espada. Ay mo kabala ka. Ako na'y bahala nila. Watch me. Hala, nabuang isuro. Ay, wa mo gikapuntagan? Ko yan Ay sa. Ano mo dagan man ta nga isa naman din nagupod sa tuwa. Ay, kes tuwa ron. Santo Rio daya. O sa pagtuon mo ikaw si Doro? Atak! Awa lagi na kabuang ni mo. Tagan ninyo, sibat na lagi mo. Naa pa kay sundog ni Zuro, mura kag kurig ka. Katalawan man kay di ay. Balik mo mo rin. Tapos mo nang mo. Kasi.